Ang atong ebanghelyo mubo kayo apan lapad kay siya og kahulugan. Ang pagsulti ni Kristo bahin sa kabulahanan wala magsalikway sa mahal nga Birhen Maria. Ay naman uban moingon nga tanawa si Kristo, ni angkon bagod siya nga bulahan ang birhen. Wa gyud. Ana ang gihimo ni Kristo pagtubag niya, niingon siya, bulahan hinuon sila. Mura bag comparison ba? Bulahan hinuon sila nga namati sa pulong sa Dios ug nagtuman niini. Ang comparison dili si Maria og kita. Niingon magud ang babay, bulahan ang nagpasuso kanimo. Ang pasabot, bulahan kaayo ang imong inahan nga nakaanak og sama nimo. Mao nay iyang kuan ba, mao nay ilang gitan-aw nga sus, bulahan kaayo ang inahan ani. Pero wa day magtan-aw si Kristo sa relasyon nga gitawag nato biological or by title. Pareha ng Filipinos ta. Bulahan nimo nga naa kas Pilipinas. Pero dinhi sa Pilipinas na biyay daghang galaroy-laroy, no. Bulahan nimo kay makaadto na jud kag Amerika. Nagpasabot ba nga tungod lang na kay visa padong sa Amerika, bulahan na ka? Kadaghang homeless dito sa Amerika, kadaghang mga napriso. Salamat nga maka-abroad na jud ka ngadto sa UK. Kadaghang mga taga UK galaroy-laroy, wa sa mga Pinoy-anan. Abot man gid dinhing uban sa ato. So ang kabulahanan di ay matud pa ni Kristo, which is also true natong tanan. Pareha nang naaroy mga kompanya. Unsa may mga kompanya dinhi sa ato nga murag makaingon ka bulahan kay kag makatrabaho ka diha? Ha? Sa mga kuan, mga teachers kuno nato, murag mas gaapa sila nga ris public na. Sa una, ang mga teachers ari gyud sa private mo trabaho kay dako-dako og sweldo. Pero karon kuno ang mga teachers maningkamot na nga mabalhin sa public kay mura kuno dako og rate. Ika ika dawat na nimo, tagaan na ka og sa tawag na item. Moingon din, "Hay, kabulahan nimo, naka-item na gyud ka sa public." Resign dayon dito sa private niya. Bulahan ba? Bulahan. Oy, pag abot sa public, putos lang gyapos utang. Tuo kag bulahan, mutkot lang gyapos oy. Ana magiuban, bulahan nimo nga napari ka. Pagkabulahan nimo nga naordinahan na gyud ka. Pagkapari na nagdepresyon ay. Di ba? So unsa man gitinuod nga kabuluhanan matud pa ni Kristo? Way kapuslanan. Pras nato gibunyagan ta isip mga Kristiyanos. Salamat, kabulahan nimo nga nahimo na jud kang Kristiyanos, nahimo na kang Katoliko, nabunyagan na gyud ka. Kana inig pabunyag dinhi ba? Oy, unsaon pagkabulahan ang mga bata nga gibunyagan nga mga anak, ang mga ginikanan way kasal? Di ba? Eh, bulahan ka, imong ginikanan way kasal. Kabulahan nimo nakauyab ka o gwapo kayo or gwapa kaayo. Nga kanang gwapo, tukhangon ra ka na, human biyaan nya, bulahan pa na. May kay kag pa-cute-cute, pa picture-picture, nya pag suka-suka na, wa na diha. Sige na lang kag pamalikas. Piste tong animal, yawa, meron tag mamatay tong buang-buang dako. Nga na ka. Sige na lang kag panunglo. Nya bulahan pa na. Dili gihapon. So ang kabulahanan matud pa ni Kristo wa mag-agad sa atong relasyon by means of law, by means of title or sacrament, by means of kaning biological relationship, igsuod, inahan. Ang kabulahanan nga tinud-anay kana giyong pagpaminaw ug pagtuman sa sugo sa Ginoo. Kana bang kabulahan nimo, nisimba ka San Vicente Ferrer, Padersiano mo pare. Unya kay natuog ra man sa kapag-abot dinhi. Bulahan pa ka na. Awa, kapuslan. Wa na kapuslanan eh. Eh, di ba? Bulahan ninyo nga nakahuman gimo sa overnight vigil sa Alliance of Two Hearts. Ang sagot taon nga di, wa sad sila matuog eh. Sa matuog taon. Ang uban sa tingali natog. Giagad lang kanu sa mahurot ang painit ba. Ay, joke lang na. Ay, ay, usahay sad matinuod. So ang pagtuman, ang pagpaminaw ug pagtuman. Muna si Maria, ang mahal nga birhen, nahimo siyang hiusa kayo ni Kristo nga gani ang ilang kasing-kasing ug hunahuna murag allied ba, allied forces, alliance. Kung unsay gibati sa anak, gibati sad sa inahan. Tungod kay si Maria nahigugma sa pulong sa Ginoo. Wa siya mahigugma sa pulong nga nagpakatao, giuna niya paghigugma ang pulong. Nya kay gihigugma man niya ang pulong misod niya. Nya pagsod niya nahimong tao. Pero wa pa to siya mahigugma. Oy, asa to mo welcome? Di kamo din be, kamo mga babae, nahigugma mo sa pulong sa Ginoo nga nag-ingon ang kinabuhi sagrado. Life belongs to God. Nahigugma mo na. Mga babae ba? Eh, taas ko ng kamot. Kinsay nahigugma ana nga ang kinabuhi Ginoo na. Oh. Ah, maayo. Taas mo sa kamot. Wa mo maggamit ana mga pills. Wa mo magsigig ay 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 sagsundi, ay sagsundi kaluoy. Hadlok og mga anak, hadlok mga anak og daghan. Butangag ali ang kinabuhi. Uban pa gani putlon ang agianas kinabuhi, palaygit, basiktomi kay mahadlok na og kinabuhi. Di na motuo nga ang kinabuhi iyas Ginoo, nga ang kinabuhi ang Ginoo mo'y nag-atiman. Magsige naman og ingon nga unsa nalay akong ipakaon, unsaon na lang nako pagbuhi, unsa nalay kaugmaon og daghan na kay akong mga anak. Ana ako'y gimisahan, 11 kabuk anak, 11. Pagmisa nako, purting dakuas ilang balay nataran nako, mga dato gid kini. Di man dai sila dato di ay. Ang ika-11 mao'y nahimong prosperous sa iyang business, mao'y nagpadagan sa tanan ug mao'y nagpalit og kaning bag-ong luna. Didto sila gibutangan og kanini ang mga balay apil ng iyang ubang mga igsuon. Ang ika-11. Ang kamagwangan, paralyzed o patay ng maguwang. Ang ikaduha, gibuwagan sa buwag, broken family ana. Ang mga anak ang nag-atiman kadto gyapong ika-11 o gi-abort pa to, ha. Hindi mo kung tutukan, mao'y nakaluwas nila ang ika-11. Ang kinabuhi lagi gasa lagi na. Ah, ako pa nang gibalik-balik din eh. Si Saint Catherine of Siena, mo'y nakaluwas gani hastas kalibutan. Libog man gani San Vicente Ferrer ato kay dungan-dungan man to sila. Ang duha man kabuk Santo Papa, hay may tinuod ani. Oh, ana. San Vicente Ferrer nasayo pa gani didto siya nakasupport primero sa dili sakto nga Santo Papa. Si Saint Catherine of Siena maoy nakasulbad kay mystic man to siya. Ba, grabe ang iyang relasyon sa Ginoo ba. Siya ay nakasulbad kinsa gyud ang tinuod nga Santo Papa nga pabalikon og lingkod didto sa seat of Saint Peter sa Roma. Nya kini, kinsa man ni Saint Catherine of Siena? Sa gidaghanon pala sa pamilya, ika-23 siya sa 25 ka managsuon. Siyunan gana ika-23 napagini siya kaluha nga awahing ni gawas niya mao to ika-24 na manghuran pag yung usa. Siyunan gana. Nya pobre kaayo nga mga ginikanan. Wa ka pa eskwela siyang mga anak. Si Saint Catherine of Siena, wa ka eskwela. Kay perti man pobreha. Pero nahimong doctor of the church. Pasabot, very educated, highly educated. Unya nagsuwat og mga commentaries sa atong Bible, sa atong doktrina. Naa siya mga libro nga nasuwat. Pero wa siya grado. Ah. Ay, nga man kung tutukan. Ah, eh, basahan na. Nas Google god. Google. Mao ni ang mga butang ba nga matud pa ni Kristo ang bulahan gyung tinud-anay kanang maminaw sa Ginoo ug magtuman niini. In short, biya na anang balaod. Kana bang balaod nga gipatuman, kana bang mo conform lang tas balaod, pero wa na ta maminaw sa pulong sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo, matud pa ni San Pablo, mapaminaw lang sa motuo niini. So di na balaod kung dili pagtuo. Kana yung balaod gina nga mag-vigil ta overnight. Balaod na o pagtuo? Ah, depende ninyo. Kaya na may uban, himuong balaod. Mao na ang pari, kusog sa kaing muhimog balaod. Moingon sang pari, kas kay nas kurente, pila ra may kolekta, hunungan na. O balaod na nako ha, yung padir in town, padir oy kanang vigil tapos ha, hunungan na. Saman kamoy bayad kurente dinhi, ang kuna niyong kurente dinhi ha. Mahal kay nas tanan. Ana, balaod. Impos din nas pare, pam, hunong na yung vigil. Nya panidaan sa pare, picturan, videohan. Ingon ni sa tanawa, pila ra mo kabuk ga vigil, suga on tanan. Nya kurente ana, pila ra mo kabuk ga vigil, nangatog pag yun. Ana, siya, hindi sa taon pa rin. Tanawa ning video, tanawa. Tuwa taon nito, gaagas ang laway. Nya mo na inyo vigil sa pa may kapuslanan na na. Oh, ana, mana dayon. Balaod na. Ah, mga gubo ta. Pero motuo ta nga kanang kurente ug di mabayran, maputol ra gyud na. Ana no? Nga igkaputol na sa kurente, maminaw dayong mga parishioners, "Father, nganong naputol man?" Sa tungod sa sigig vigil. Ana, pero padayonon taning vigil, bahalag wa na tay kurente. Ana. Ang katong na nag-vigil, mao na to sila mo huna-huna. Ana. So basin mangawat sila dito, nga ilang ihatag dire. Aron makabayad tas kurente. Ah, di bitaw eh. Dili ta maputlan oy. Nga naman, kung magbansay ka sa imong pagtuo, mahibong lang ka. Porting daghanang muhatag. Hasta pang atong slot, mahurot pagkahalin. Una, salamat sa nagbigil. Atong pakpakan ang nagbigil. Ah, tanawa, di ba atong halin sa slot? Oh, ang atong dopes nitungtong na sa 8,000. Niabot nag 8,016 slots ang atong halin. Oh, pakpak. Awa. Wa pa mo mo vigil. Sige lang to 7,000. So ugma ha, vigil na sad mo. Di bitaw. Salamat ha sa namalit og slot. O kana sang pagpalit og slot, di ba na balaod? Gaagad ra man nas gugma. Og maminaw mo nga makaayo na sa simbahan, palit. Og tan-aw nimo, ang imo jung kaayuhan mo importante anang imong kwarta, ayaw palit. Tan-aw na to asa ka padong. Di ba? O na, wa yo ingom ta, "Pader, kutahi ra gud ni tanan nimong parishioner dinhi. Hurot gud dayon na ang imong slot. Kutahi ba? Parishioner ko na." Nako, ayaw. Ayaw kay gaagad ang kabulahanan sa maminaw ug magtuman sa sugo sa Ginoo. Mao na sige lang kog sulti diri ang makadungog unya motuo, ah, ila ginang paliton. Og di sa silang motuo bisag nakadungog, igo ra ginang moingon nanasad. Mao ra gini ilang isulti, sige na lang. Oh, kana ra gyud ato. Ug mao sa ganay na atong sinultihan, moingon sad ang Ginoo, nanasad, nayo na sad. Nanasad, ni mata na sad. Yung Ginoo, ha, ugma ikatuog ani patyon ko na lang ni. Kay mao ra man gyapon inig mata, mamalikas ra gyapon, manikas lang gyapon anang iyang negosyo. Magsige lang gyapon hunahuna anang utang, sige lang gyapon pangaway tungod anang kwarta, kusog lang gyapon kay mangural anang agianan, iyang sakyanan iparking pa anang daan, ako na lang ning patyon oy. Sige naman lang ni. Pero ang Ginoo di maningon ana. Ang Ginoo maluluyon man kaayo. Nahinumdom siya kanunay sa iyang kasabutan hangtod sa kahangturan. Ug unsa man iyang kasabutan hangtod sa katapusan, iya kitang paabuton nga maminaw ug magtuman sa iyang mga pulong sama sa mahal nga Birhen aron tagaan ta niyag kabulahanan. So hangtod sad sa mahurot ning atong slot, maghuwat ra gyud ko nga mopalit mo aron mo mabulahan. Ah, di ba? Sige, manindog na ta, mga bulahan.